Kining simbahan mao ni ang giatiman sa mga santos gikan gyud ni Hesus ngaris mga apostoles hangtod sa ato mga Santo Papa o mga obispo, kaparian, mga relihiyoso, relihiyosa nga karon mga balaan na, mga santos ug santas na. Usa na ni ana or pipila ni ana sila si San Gregorio ang atong gipahinungdan karon og si San Vicente Ferrer nga dinhi sa Pilipinas, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Bishop Chupilo Camomot ug uban pang mga balaang tao. Giunsa nila pag-atiman ang simbahan? Nganong mikaylap man ni sa tibuok kalibutan, niabot pa gyud dinhi sa San Vicente, Liloan? Unsa ilang gibuhat? Didto ra gud ni sa Jerusalem. Didto ra gud ni sa Roma. Nganong niabot man nganhi? Hibaw mo? Ilingi ay mong tupad. Ina, hibaw ka? Layo giabtan aning simbahan na. Unya, dugay na sad kaayo. Dugay na kaayo ba? Si Kristo nagtudlo lag 3 ka tuig. 3 ra ka tuig siyang nagtudlo. Gipatay dayon siya atubangan sa iyang mga tinun-an. Unya gilutos dayon sila, gilutos ana. Usa sa naglutos nila kaning gasuwat sa unang pagbasa, si San Pablo. Usa nis naglutos gani, nagpatay og nagpapriso nila. Bag-o pa lang kay silang gasugod. 3 ra ka tuig silang gitagaag teaching, gipangbungkag dayon sila. Unya ang ila pag yung gatudlo, gibitay pag yun sa cross. Pero gikan atong tuiga, mga tuig 30 or 33, gikan ato, nagsige sila kaylap, 12 ra to sila kabuok ang solid yun. Aw 11 ra gani kay si Judas nagbudhi man, 11 ra gyud kabuok ang solid nga follower ni Jesus. Ika-12 tingalis Mama Mary. Pero grabe ang pagkaylap hangtod karon ni abot dinhi sa Liloan. 9 katuig na gani nga nahimo na sadtang parokya. Perting daghanang parokya sa tibuok kalibutan, mga dioceses. Mao na magkatawa ko anang ubang mga relihiyon nga musaway sa Katoliko. Musaway sa Katoliko ba? Saan nilang klasiha sa sitwasyon? Kanilang sitwasyon na ba? Nga nakasustinir ang simbahang Katoliko hangtod karon? Ah, wala ka nang matod pas mga Tagalog, wala na akong masabi. Proven by time, events, and sa man, mga teachings, doctrines. Proven. Why makalumpag nato? Si San Gregorio, paglingkod niya, mga 590 AD, milingkod siya sa iyang pagkasanto Papa, iya dayong nakita nga kaanugon sa kinabuhi nga gitudlo o gipuy-an sa mga santos o sa mga apostoles kung dili ni masangyaw ngadtos kinalapdan nga dapit. Nya kay gipalibutan man siya sa mga pagano, mga lig-on pagyud nga mga pagano, katong gitawag lag Anglo-Saxon nga territories. Iyang gi hinay-hinay pag sangyaw hangtod gyud nga tibuok Europa, perting dakuan niyag naabot. Ang iyang gigamit ang kinabuhi sa usa ka apostoles. Unsa may kinabuhi sa apostoles nga nakapakaylap natog maayo? Ato sa ning sundon. Ganahan mo mosunod? Wa man mo'y klaro. Ah, di diri sa unang pagbasa ay gidescribe ni San Pablo, ingon siya, "Sa akong hunahuna, maurag ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga dapit." Una, kinahanglan gyud mo pili tas labing ubos. Matod pa ni Kristo, "If you want to become the greatest, you should be the least and the servant of all." Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon og ubos sa tanan. Oh, kinsay ganahang mosunod ani, taas sa kamot? Ah. Upat ra kabuok. Unsa may pasabot aning mahimo kang ubos sa tanan? Kinahanglan nga di gyud ka manugo. Mao nay una, magsige ra kag alagad. Nya di gyud ka masuko, bahala nag ikaw mo'y sigihag kasuko, yaw-yawan ka, di gyud ka masuko. Mao nay pasabot ubos sa tanan ug alagad sa tanan. Nya, sagot mo na. Eh, lingi ay mong tupad. Sugot ka na, anaon ka. Mao na, og para sa kalibutan, binuang man na, gisumpayan dayon ni San Pablo. Sama kami sa mga tao nga gihukban nga patyon atubangan sa katawhan, usa ka talan-awon alang sa tanang mga anghel ug sa tanang tao. Kay tungod kang Kristo, kami mga buang-buang. Kinsa dinhi gustong tawgon nga buang, taas ang kamot. Naa gyapoy ni isa duha. Di ba ka na mga bakakon mga tawanan? Congratulations, no, ninyo. Pasabot anang nganlan tagbuang, tanawan ang buang. Musunod ba nagbalaod ang buang? Di, oh, panagsa. Pero ang buang, yung pagsulob, maghubo noon, maglakaw dan. Yung kapundo, mulakaw noon. Kaon, di mo kaon. Ay kaon, mukaon na noon ang mga lapok, mo inom pa ng tubig sa kanal. Mo violate siya. Sa kana bang normal nato nga naandan, mo violate siya. Kaligo, adi maligo, parte hugawa. Nganuan, buang. Ganahan mo mahimong buang? Kanang maghubo na mo tanan? Way uwaw? Way uwaw. Ang buang di gyud mauwaw. Mao na sa atong katarong dali kay tang mauwaw nga mosunod sa Ginoo. No? Ikauwaw dato ang gitudlo sa Ginoo. Inig-ingos Ginoo, higugmaa imong kaaway. Mauwaw tang mohigugmas kaaway, mauwaw tang daog-daogon. Inig-ingos Ginoo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, mauwaw ta nga mahimong pobre. Itug-an ang tinuod, bahalag mapriso ka tungod sa imong nabuhat nga sa laod, mauwaw tang adto magtingkagol sa prisuhan. No? Mao na niingon si Kristo sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, ako'y magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. Kining adlaw igpapahulay nila, grabe kaayo ni nga adlaw sa mga Hudiyo. Naay mga balaod nga ilang gipatuman ani. Giviolate ni Kristo, giviolate sa iyang mga tinun-an. Usa na ni ana mao ang pagpanguha og mga trigo og pagkaon, adlaw man is pagpuasa. Nya di sa jud ka manguha og mga muani og mga tanom. Ilang giviolate. Ngano man, mas importante ni Kristo ang kinabuhi sa tao kaysa balaod sa tao. Subon ako ha, mas importante ni Kristo ang kinabuhi sa tao kaysa balaod sa tao. Mao na kita, hay may importante ninyo, balaod sa tao o kinabuhi sa tao? Pananglitan ang balaod sa tao, no trespassing. Naay nikatkat sa imong koral og nanguha sa imong mga butang didto sa sulod kay iyang ibaligya para sa siya makakaon. Unsa man, kasakop nimo aning tawhana, imong ipapriso o imong papuy-on sa inyo? Kana bang gitawag natog kawatan, nangawat, aron lang taon mabuhi? Unsa may imong buhaton? Ipapriso, kulatahon o papuy-on sa inyo og tagaan sa tanan niyang gikinahanglan? Kinsay musunod ni Kristo aning panahona? La, ay mo pamakak, bantay mo ha? Mao nay meaning sa gisugo ni Kristo nga niingon siya, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Yan na siya. Kita mo ingon man ta, ayaw gyud tudluan pa mga inyong mga bata, ayaw gyud istoryaan ng mga strangers ha. Ana. Silad-i ang koral, silad-i ang koral. Ana, pero si Kristo is ablihi ang koral, pasudla ang mga estranyo, mga strangers. Gipuy-an is mga santos kining paghigugmas mga kawatan. Ah, bisyak tsupilo kamumot, highlighted kay na niyang iyang paghigugmas kawatan, paghigugma ana mga tulisan, paghigugma ana mga mangingilad. Oh na iya. Unsa man na? Binuang sa kalibutan. Violation sa human right, violation sa atong balaod. Pre, anang balaod nga kinahanglan duha ray atong anak kay ma-overpopulated ta. Tuo mo ana, dili? Musunod mo ana, dili? Uy, daghan kay musunod ana. Hadlok na kayo makaanak og lima, hadlok na kayo makaanak og napo kabuk anak. Karong panahon na, gasunod ana nga duha ra gyud kabuk anak kay maunay nindot nga kinabuhi. Nya pagpalaygit na inighuman sa duha. Pag pills, pag kondom, pag IUD, pag withdrawal, unsa pala himuon diha? Mao nay atong gipanudlo ros kalibutan. Ang Ginoo imong pangutanon, iya nang i-violate. Moingon na siya, ang Ginoo mo'y magbuot pila kabuk anak. Ana. Eh, lingiyay mong tupad. Ingna siya, gusto kang mahimong buang? Mahimo kang buang? Sunda ang Ginoo? Matod pan San Pablo, mura na lang kuno sila basura nga gilutos, giyatak-yatakan, gilud-an, gibutang sa daplin. Pero ang ila kunong gibaos sa kalibutan, mao ang pagpaubos, ang kaaghop, ang pagampo. Ug mao na nga nakatubag ta sa atong salmo. Unsa may atong salmo? Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Pasabot, ang ato ra gyung sangpiton ang Ginoo. Ang ato ra gyung saligan ang Ginoo. Ang ato ra gyung sundon ang Ginoo. Nyag mosunod na tas Ginoo, kitang nisunod mahimo tang pobre, mahimo tang kabos, mahimo tang ikauwaw sa atong isig katawo, kasagaran nato. Pero ayaw kabalaka, inigbali ni ana, ikaw say pinakasikat. Ikaw sad mao'y pinakahalangdon. Kay matod pa ni Kristo, ang nagpaubos, akong ipataas. Unya, ang nindot pagyud kaayo kay dili ta butangag sala sa Ginoo. Ang maong pagkinabuhi nga muratag buang, nga muratag ipakauwawan, insultuhon ra ta atubangas katawhan, sama sa nahitabo ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nga gipatay gyud diha atubangas mga tao, himuon patang sampol sama sa mga apostoles nga ipakita gyud sa mga tao nga matud pa diri ni San Pablo, himuong talan-awon sa mga tao ug sa mga anghel nga bitayon, sunogon, panitan nga buhi diha sa mga tao, martyrdom, mahimo tang balaan, mahimo tang liwat ni Kristo nga way sala, mapapas ang tanan natong sala. Ug kining klasehas kinabuhi mo ni gikinahanglan nato karon, mao ni nakapahimo natong parokya. Nya andam pa mo nga padayono ning parokya ha o dili na? Palit mo slot. Martyrdom gining atong slot. Ginagmay ra gina muram ka buang pa diri imong sige kag baligya na imong slot, magpakabuang ko para sa atong simbahan. Nganong ato maning gibuhat, sige baligyag slot, dunay tumong og kitang tanan nga mopalit ani, magpakabuang ta aning sigig palit og slot, congratulations. Tagaan ka og balaanong kinabuhi sa Ginoo, dili pa gyud balaanon, malipayon, malinaon og makapasabwag sa maong kalipay og kalinaw ngadto sa uban. Mao ni ang kinabuhi ni San Gregorio, San Vicente Ferrer, murag naglisod pero dato di ay. No? Ako tanang gisuwayag sunod-sunod karon, ako yung i-disown ang tanang kwarta nga mo dawat sa akong kamot. Sa akong paglingkod dinhi isip parish priest, Hangtod karon, murag musobra nas mga 120 million ang nisuhod sa akong kamot nga mga kwarta para sa kalihokas simbahan. Ako ginang gidisown. Bisag 1 centavo wa gyud ko'y gikuha ana para sa akong kaugalingon. Nya unsa may resulta? Pobre, pero dato diay. Ah, di ba? Kamo na lay sabot ana kung buang mo. Ang makasabot ana ang buang ra. Bitaw. Para ka ng mga buang, naghubo ko, pero naa diay sinina. Ah, ano? Ang buang ba? Ah, makasabot ani ang buang ra gyud. Nga dato, pobre ko, dato diay. Gidaog-daog ko, sikat diay. Oh, di ba? Gisaway ko, daghan diay magpa-picture. Oh, di ba? Oh, na siya. Ang buang ra gyud makasabot ana, way lain. Wa ko'y akong balay, pero nakatukod kog daghang balay. Oh, di ba? Unsa man na siya? Buang. Ginamanindog na ta mga buang.